ato nang sugdan kining pulong sa Ginoo nga naghisgot continuation sa atong programa nga si kinsa ba si Jesus. Now, unang-una sa di pa ta motandog sa atong gisgutan ato sa mga tubagon mga igsuon kining pamahayag no sa usa ka lahi man tawag siguro igsuon og pagpanugkad sa Biblia, lahi sab ka igsuon og pagtugkad sa Biblia, pero pinaagi ni nga programa igsuon haleluya ato sab nga tagaan og linaw ang imong pangutana. Dunay pangutana, doon na po'y part nimo Team Jesus nga nag-support no, nagpamatuod sab ka pinagi sa imo nga kana baga ning gitawag nato og stand no sa imuhang pagtuo. Okay? Okay. Sumala pa igsuon ni Team Jesus, iyon siya nga kinsa ang nagsulti nimo nga ang Dios mao ang Theos itself. Wa jud ko igsuon, wala jud ko nag-ingon nga ang Dios word for word verbatim nga ang Dios mao ang Theos itself. No? Igsuon nga Team Jesus, mahinaot ko nga matagaan ka og katin-awan no sa imuhang gihatag nga komento sa ako nga program nga iyon ka nga kinsa nagsulti nimo. Una-una igsuon ang atong gibasihan kining Biblia. Okay? Sa Biblia igsuon ang gisgutan diha. Praise God, gisgot magud ta og sa John 1:1. Okay? Ang pangutana, kinsa ang nagsulti nimo nga ang Dios mao ang Theos itself. Okay. Nasay kita igsoon nga ang Theos, it means God. Ang Theos, God. Dios ang Theos. So I don't know kung nakuha ba gid nimo ang ako ang punto gyud, pinakapunto sa akong gisulti. Nga kung mahisgod ganita og kana ganing mahitungod kay Jesus Christ. Therefore ang atong topic is si kinsa sa Jesus. So atong isgutan og unsay naa kang Hesukristo. Now atong balikan ang John 1:1. Ingon daigsoon sa John 1:1, alayin kog basa kung doon na may mga Bible usab. Sa John 1:1 yung diha, sa sinugdan mauna ang pulong. Ug ang pulong uban sa Dios. Og Dios ang pulong. So sumala igsoon sa John 1:1 kining pulong Dios. Sa John 1:1 ha, nagyon diha ug ang pulong Dios. Ug ang pulong uban sa Dios. So, mga igsuon, kining pulong kuno Dios. Ikaduha ang pulong kauban sa Dios. No? So kana igsuon di nato na sa pwede nga kana agad ibang lantugian kung ang Dios do na bay pulong. Di nunay na sa lantugian tungod kay kung unsay kung mahimo gani sa tao, kanang di mahimo sa Dios. Nga sumala sa Biblia, ang Dios sa sinugdan mao nang pulong ug ang pulong kauban sa Dios ug Dios ang pulong. So mo man igsoon ang hisgutan sa John 1:1 nga ang Dios pulong. Praise God. Og kining pulong nga mao ang Dios. So dahil igsoon sa John 1:14 naghisgot igsoon gi-explain pag maayo kung unsay nahitabo sa pulong. Okay? Unsay nahitabo sa and the word sa John 1:1 in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Kining word igsoon God. Ako nang i-explain no. The word was God. So kaning word God pulong mao ang Dios. So igsuon ang Theos igsuon Dios, God na siyang Theos. So ako kabalo nasay igsuon kun unsa ni nga klase igsuon sa pagsabot nimo nga niingon man ka nga kinsa ang nagsulti nimo nga ang Dios mao ang Theos. Praise God. Kung basahon nimo igsuon, kung basaw nato i-search nato igsuon sa ini standard nga referensya igsuon, ang kanang gitawag og Dios, Theos na siya. Di ba? Theos na siya. Ang meaning sa Theos, God. So, ang nagsulti nako, praise God, wa ba ko nagpamatuod o igsuon og sa mga terminong Theos, pero imo man gisgutan ang Theos, it means God. Dios ang Theos. Ang meaning sa Theos is Dios, God. So, kinsa nagsulti nako igsoon? Wa ko nagsulti sa termino nga Theos, pero gigamit nako ang Biblia pagpamatuod kung si kinsa si Jesus o unsay naa kang Jesus. Oh, na igsoon. So kana wala tay problema, wala koy
iklaro lang ng imo pangutana aron matubag nato no og direksahan no ang imo pangutana. Basta kay the word igsuon nga theos alang sa mga naminaw pasabot na is God. No? Theos is God. Dayon niyo sabkas ikaduha nga ingon ka nga ang amahan nga pagka Dios nga Dios matud nimo wala magpakatao. Wa man ko nag-ingon ra ba igsuon nga ang amahan nga Dios ang word ba? Nawa jud ko naghisgot sa imong word nga gingon nga word for word ha ingon ka nga ang pagka Dios nga Dios wala nagpakatao. Wala ko maghisgot na igsuon nga ang pagka Dios nga Dios wala nagpakatao. Kana nga statements wala ko na igsuon. Kundi ang akong gisgutan unsa o kinsa sa Jesus. Therefore atong gisgutan igsoon si Kristo Jesus do na siya kahimtang sa pagkatao o Dios usab siya. It does not mean igsoon nga si Kristo dili na sab siya Dios kundi Dios siya. No, si Jesus Christ Dios siya. No, kay sa John 1:1 in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. So kaning pulong nga Dios mga kaigsunan o higalang Team Jesus. Unya sa akong gi-explain nga sa John 1:14, papating klaro ang John 1:14, basahan ninyo. Sa John 1:14 ato ning basahon. Sa John 1:14. Okay? Praise God. No, sa John 1:14 ato ning basahon igsuon aron matagaan nato og dugang nga pagtin-aw. Okay, sa John 1:14, praise God. Usman ako no sa John 1:14 nag-ingon diha. Praise God. And the word was made flesh. Unsa di ko no sa John 1:1 sa sinugdan mao ang pulong ug kining pulong nga Dios sa John 1:1. Unya sa John 1:14 kung imong iatra sa unahan and the word was made flesh. Unsa di ko no? The word was made flesh. Ang pulong nga Dios unsa may hubad ana igsuon sa Bisaya. Iyon sa John 1:14. Ug ang pulong nahimong tawo. Og ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug kamatuoran. Ug among nakita ang iyang himaya, ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. So maigsuon ang sa John 1:14 klaro kay no Team Jesus kung imong klarohon ang Biblia. Basahan gyud ang ako ang mga sitas nga akong gisgutan dinhi. Di ba masabtan nimo klaro kayo nga sumala diha ang pulong nga Dios nahimong tao og ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya ug kamatuoran. So, sa John 1:14 igsuon nag-ingon diha nga ang pulong nahimong tao. Therefore, wa may lain nga mianhis kalibutan nagpakatao. Si Jesus Christ naman napay laing support. John 3:16 nga pinaagis for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ang gihatag sa Ginoo bugtong anak. Amen. Tungod sa gugmas Ginoo gihatag sa Dios Amahan ang bugtong anak. No, aron ang motuo o musalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Gihatag sa Dios ang bugtong anak aron ikaw ug ako nga mosalig kaniya makabaton og kinabuhing dayon. Ang pangutana kinsa man ni? Kinsa man gihatag sa John 3:16? Way lain si Ginoong Hesus. Oh, kinsa man ang nahimong tao? Way lain si Ginoong Hesus. Praise God. Way lain igsoon si Ginoong Hesus. Therefore si Jesus Christ igsoon nakahimo sa palansang sa krus. Oh, kay kung di pa siya wala pa sa igsoon nagpakatao ang Dios. I am using the term nagpakatao ang Diyos. Kaya the term nagpakatao, He is not just as God, but He is also a human. Doon na sa duha ka distinction. Wala nakapokus igsuon nga si Jesus Christ Dios sargyud siya. Wasab nakapokus igsuon nga si Jesus Christ tao ra sab siya, kundi doon na sa duha ka distinction. He is God and He is also a human. Sa unsang pamaagi na himo siyang tao. Mao na igsuon nga
sa John 3:16, for God so loved the world, gihatag niya ang iyang bugtong anak tungod sa iyang gugmas katawan, mao si Jesus Christ. Therefore, ang John 1:14, ang pulong nga Dios, timan igsoon, there is only one God, and that God is gitawag igsoon og Dios Amahan. The term Dios Amahan naa sa Biblia. Amen. Ang term nga Dios naa sa Biblia, Dios Amahan naa sa Biblia. O kanang Dios Amahan sumala pa, praise God, sa John 1:1 ang usa ka Dios, John 1:14, ang Dios nagpakatao, nahimong tao. So klaro man kayo, no, ang atong gisgutan. I do not know kung unsa ang imuhang pagsabot, no? Ay ako ang igsoon, klaro man kaini nga ang Dios, ang usa ka Dios nagpakatao, nahimong tao gani, mipuyo uban kanato. So nawala ang ato nga connection, no? Salamat kayo sa mga kaigsunan. So way lain igsuon, hallelujah, nga ato ang gidiscuss katuo ko wa natay load sa ato ang wifi. Salamat sa Ginoo nga nagyapon tay time. Praise God. Wait lang ha, atong oras. Okay, so pila lang ka minuto igsuon ang atong diskusyon. I think mga 15 minutes. Okay, so akong iklarohon igsuon, igsuon nga Team Jesus. Wa jud ko nag-ingon igsuon anang imong isgutan dire nga ang Dios Amahan, ang pagka-Dios sa Dios Amahan wala nagpakatawa, jud ko nagisgot ana. Kumbaga, no? So mao na igsoon nga wala tong signal. So maigsoon, wa jud ko maghisgot nga ang Dios nga ang pagka-Dios, sumala nimo ang pagka-Dios nga Dios wala nagpakatao. Wa jud ko maghisgot ana ba ya, no? Ang akong gisgutan diha, ang pagka-Dios, no? Praise God, no? Wala ta igsoon sa ato nga connection. Hallelujah, no? So igsoon usbon ako, no, tungod sa ato nga connection nga wala ta. Pero salamat sa Ginoo nga magpadayon ang ato nga program, no? Igsoon, tubilang tuwag sa imong pangutana, wa ko naghisgot, Team Jesus, nga ang Dios diha, no, wala nagpakatao. Wa man ko maghisgot ana biya. Kay ang nagpakatao ang anak, unya gatuo ka nga ang anak nga si Jesus usapod ka Dios, diha na ang laay, no? Kay wa man gud sa connection murag wala nimo makuha ang punto ba, no? Wa gid mo makuha ang punto. Kay ang si Jesus Christ do na say duha, na say duha ka distinct. He is God and he is also human. So karon igsuon, kung mo isgot lang ka nga kung si Jesus Christ usapod ka Dios, kung di gud nimo masayran ang distinction ni Jesus Christ as human and God, di jud ka makasabot. Pero kay atong gisgutan igsuon nga sumala pa igsuon nga si Jesus Christ, hallelujah, maotong gihatag sa Dios katong anak, gianak ni Maria, no? Gianak ni Maria igsuon, sumala pa sa Mateo 1:21 o sa unahan nga gianak ni Maria kini si Hesukristo. Sumaw na igsuon si Hesukristo gianak ni Maria, ang iyang tawhanong kahimtang na mo na gianak, never igsuon nga anak ang pagka-Dios. Mo na say naa say kana ganing tawhanong kahimtang, no? Pero sa gitawag og sa pagka-Dios ni Ginoong Hesukristo, mao na igsoon, klaro kay nang sa John 1:1 nga ang sinugdanan mao nang pulong unya, ug ang pulong uban sa Dios, ug kining pulong nga Dios, ug kining pulong nga mipuyo uban kanato, nahimong tao mipuyo uban kanato. So kaning way lain igsoon nga nagpulong nga mipuyo uban kanato, nagpakatao mipuyo uban kanato, wag ilain si Jesus Christ man, no? Wag ilain. So I hope, no, nga next time, no, kuan lapod, no, kay iklaro lang ang imuhang kuan, ang imuhang possible igsoon nga komento usab, no, sa imuhang stand, no, klaro lang bulahan magkasinabot ta, no, sa pag masabtan aron matubag nato igsoon og insakto ang imong pangutana, no? Unya yun ka nga si Jesus Christ usapod ka Dios. Kung Trinitarian pa igsoon ang imuha nga pagtuo,
si Jesus Christ lahi sa Amahan, si Jesus Christ lahi sa Anak, si Jesus Christ lahi sa Espiritu. Kung Trinitarian pa ka. Pero kay ang atong gitudlo is gitawag isa igsoon og kada ganing solo nga expression sa Dios nga dili makita. Sumala na siya sa ato ang gitun-an. So karon kung imuha siya nga paladman pagtuon, way lain man igsoon nga nagpadayag sa kalibutan, gihatag sa Dios Amahan aron makaluwas nato, aron makita sa mga tao, way lain sa Ginoong Hesus. No? So ang Dios, John 1:1, ang Dios nagpakatao. Mipuyo uban nato usa ka Dios. No? God is a spirit. Doon na sab siya kada ganing gitawag og Dios Espiritu. No? O kana nga espiritu igsoon, hallelujah, di na sa pwedeng ianak. No, God is a spirit, and who they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. So ang magsimba niya, magsimba sa espiritu, di siya makita. How comes nga himo sa igsoon nga ilangkob nimo ang pagka-Dios? Imong usahon ang pagka-Dios ni Kristo og ang iyang pagkatao. Ngayon kag si Kristo anak. No, nga si Kristo gatuo ka nga anak nga nagpakatao, ang anak unya gatuo ka, ang anak nga si Jesus pod usa ka Dios. Wa ko nag-ingon ba nga, wa ba ko naghisgot og anak nga si Jesus ha? Usa ka Dios. Ano ang termino ba? Sayop na igsoon nga termino nga imo kong ialigar nga si Kristo anak, anak nga usa ka Dios. Wa ko naghisgot ana. Akong gi-explain ninyo ang dual nature unsa si Kristo. Doon na siya kana sang si Jesus Christ is Dios ug usab og tao usab siya. So ang termino nga Dios anak gisupak nako na kawala na sa Biblia. God the Son wala na mabasa sa Biblia. God the Father na. How comes nga mingon ko nga ang anak nga si Jesus usapod ka Dios? God the Son. Tagingon ko nga God the Son, no. Wala na sa ako igsuon. Wala ko nahisgot og God the Son. Kay kana igsuon di na mabasa sa Biblia. Usa na sa akong gisupak. No? Nga ikaduha, duha na ang imong Dios. Nah, mo na gingon igsoon nga sa imo ra gina sa nga pag tingali igsoon, wa gid ka naka kuha ra gyud sa akong nga gipunto, no? Kay sa ako nga stand usa ra man ka Dios. Nabasa nato nga sa Malakias 2:10 di ba adunay usa lamang kita kamahan, adunay usa ka Dios nga nagbuhat kanato. Malakias 2:10 usa ka Dios, usa ka amahan nga nagbuhat kanato. Isaias 9:6 si Jesus Christ mao ang amahan nga way katapusan. Dios nga makagagahom, napamailain si Jesus Christ man na. Ha? Therefore ang John 1:1 ang Dios nga ang usa ka Dios nagpakatao. Ha? Mipuyo uban nato. Praise God, nagpakatao, nagsulob sa lawas ba? Wala ingon nga ang Dios. Hallelujah. Kanang lawasa mo na ang Dios. No, dili na sa sakto nga explanation nga kanang lawasa mao ang Dios, kundi ang Dios diha katong naghimo sa lawas, katong gibuntis ni Maria, nagsulob lang sa lawas. Kaysa Kolosas 2:9, kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bug-os kinatibuk-an sa pagka-Dios. Gipuy-an napagin sa tibok pagkalawas ang bug-os kinatibuk-an sa pagka-Dios karon. Supako nimo nga si Jesus Christ doon na siya kana ganing nasab niya ang pagka-Dios. Og si Jesus Christ tawhanon usab siya. So kung supako nat digson kinahanglan sab ta og bersikulo nga mo support no sa atong pagsupak, no? Kay si Jesus Christ klaro man kayo nga og sa Roma 9:5 na ilaha ang patriarka na tao si Kristo nga mao ang Dios. Si Kristo na tao si Kristo nga mao ang Dios. So si Kristo Dios, no? Si Jesucristo Dios. Pero hallelujah, no? Pero wa ko nag-ingon mga igsoon nga ang Dios anak. Dios anak nga si Jesus. Wa ko nag-ingon nga ang Dios anak nga si Jesus. I am not using the term God the Son, who is Jesus. Wa ko magamit anang termino igsoon. Ang akong giingon, praise God nga ang usa ka Dios nagpakatao mipuyo uban nato. Sa unsa siya igsoon nga mipuyo uban nato? Misulob siya lawas, iyang gihimo ang lawas. Ha? Gihimo ni ang lawas og mao tong gibuntis Maria og didto siya nagpuyo sa lawas.
wa na nagpasabot nga katong lawasa mao toy Dios. Ang gipuy-an sa lawas, ang lawas ni Kristo mao toy anak, pero ang nagpuyo mao toy Dios, no? Mao toy Dios igsoon ang nagpuyo sa lawas, no? Usman ako Kolosas 2:9, kay diha kaniya kinsa manis kaniya si Kristo nagapuyo sa pagkalawas ang bug-os kinatibuk-an sa pagka-Dios. So ang katuding lawas sa igsoon nga gianak ni Maria gipuy-an sa tibok pagka-Dios. So paano nimo ikuan karon nga himo siyang God the Son or Dios anak? No? So igsoon layo ra kayo, no? Layo ra kayo ang mao nga kanang gitawag nato igsoon og pagtulunan kung mayong ka nga Dios anak sa Jesus Christ. Sayop lang ang si Jesus Christ Dios, sayop lang ang kanang gitawag igsoon mayong kag Dios anak. Kay kung mayong kag Dios anak, buot pasabot igsoon, God the Father is separate to God the Son. Doon na sila separation sa duha. Pero wa man ay mabasa igsoon nga separate ang duha. Kundi ang nahitabo igsoon katong God the Father naghimo siya lawas igsoon, iyang gipabuntis ning Maria ang lawas nga iyang suluban. Therefore katong lawas ni Maria igsoon, katong lawas igsoon nga gibuntis ni Maria mao toy iyang kung sa diha nga kana gitawag nato igsoon og ipakatao na to sa igsoon mo to siya isuluban diha ang puyo ang bug-os kinatibuk-an sa pagka-Dios, pero wala nagpasabot nga katong lawasa nga gianak ni Maria mao to ang Dios, no? Mga higala maigsoon, wa na nagpasabot nga katong gipuy-an katong gianak ni Maria nga lawas siyempre gianak man ni Maria so tao, o katong tao nga gianak ni Maria wa to nagpasabot nga katong mao Dios. Kundili na ila lamang si Jesus Christ nga Dios tungod kay ang pagka-Dios igsoon nagpuyo tibok niya sa iyang pagkalawas. Therefore doon na separation. He is human and He is also God. Doon na sa duha igsoon ka kinaiyahan. So I do not know kung unsaon na nimo pag kana ba ganing pag lubag, no? Igsoon, no? Unya Trinitarian ka man di ay bro, lusaw na yung explanation. Igsoon no nagingon kung lahi-lahi magud ta, no? Makaingon jud ka nga lusaw kay ang imong baruganan lahi sa akong baruganan, og di sabta magkasinabot tungod kay ang akong baruganan di man pud mao ang imong baruganan. So possible yung ka nga lusaw ang explanation imo sabna, no? And sa tinuod lang igsoon, ako sa pwede sa komentaryo nimo sa the same nga statement, pero ang ato mas maayo magod kaning Biblia man atong basihan, no? Bisan pa og unsay komentaryo, unsay komento nimo, unsay komento nato nimo sa mao nga program, pero mo na gingon igsoon nga once mobasi tas Biblia igsoon, matin-awan na kita sa pulong sa Ginoo. So dili ko Trinitarian, kada word Trinity naghisgot ka na sa separation of Father, Son, and Holy Spirit. Separate silang tulo. Pero ang akong itulo, ang gitun-an igsoon, ang separation di mabasa, ang Trinity di mabasa sa Biblia. Kabalo mo unsay mabasa? Kanatong gibasa karon. Ang usa ka Dios nagpakatao, naghimog lawas, o katong lawasa gibuntis si Maria, o katong lawasa mao iyang gipuy-an sa bug-os nga kinatibuk-an sa pagka-Dios nga mao ang Dios nga amahan igsoon. Ang Dios nga Ama nagpuyo sa pagkalawas ni Ginoong Hesukristo sa iyang tawhanong kahimtang. No mo na si Jesus Christ Dios, og di lang sa Dios tao sab siya. Pero di nato pwede nga usahon because human, He is human and He is also God. Pero di nato pwedeng usahon ang human ug ang God igsoon. Mo na doon na sa distinction sa duha. No, mo na distinction igsoon sa duha, no? No, salamat no, gamay na tag oras. Praise God. Unya proceed ta kay di man nato na matubag tanan karon. Tuloy mabuot ba natong oras. Ayun siya. Dili man na manifestation. Hatag lang igsoon og supporting a verse nga hisgot ko igsoon og kana ba ganing nagitay bersikulo nga atong i-support pud ba nga mo komentaryo ta nga natay support ng bersikulo. Unya ang hidden God wala nagpakatao, nagpuyura sa express image. Wa ko nag-ingon wa ko nag-ingon ana. Ang hidden God
wala nagpakatao, nagpuyo ra sa express image. Praise God. Praise His Son Jesus. Igsoon, klaro ang akong i-explain nga ang katong Colossus 2:9 kay diha kang Hesukristo nagpuyo ang bug-os kinatibuk-an sa pagkadiyos. So tubag ang pangutana, ang hidden God wala magpakatao, nagpuyo ra sa express image. So tubag ang pangutana, Colossus 2:9, no? For in Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. For in Him, which is referring to Jesus Christ. Okay? So tinuod, ang hidden God, ang di makita nga Dios, kinsa mo makita sa Dios? God is a spirit. Ang Dios Espiritu, Bisaya pa, ang Dios Espiritu. So agay makita sa Espiritu, kay Espiritu man siya. No? Walay makita sa Espiritu tungod kay ang walay makita sa Dios tungod kay Espiritu man siya. Therefore hidden God siya. No? Unya, ang Dios pod, kini pong Dios igsoon, never gini siya nga matao. Okay? Never gini igsoon nga matao kining Dios. Naghimo sa glawas aron mahimo igsoon nga makita sa tao. Therefore gitawag sa He is the sole expression of the invisible God. Siya ang usa amen nga expression sa dili makita nga Dios. No? Muna igsoon nga okay. Hidden God nga wala napakatao, nagpuyo ra sa express image which is Jesus, nga maoy nagpakatao unya si Jesus God. Muna igsoon, kung masayran nimo ang distinction as human and distinction as God, makasabot ka, no, sa akong punto. Muna nga tun-ilang igsoon, subaybay ang akong gibanghatag nga bersikulo og explanation aron masabtan nimo nga si Jesus Christ wala gi-point out si Jesus Christ sa Biblia nga siya usa ka Dios anak, kundi gisulti sa Biblia nga si Jesucristo Dios og anak usab. No? Dios siya sa ihang unsa man, sa ihang kana ang gitawag igsoon og sa ihang tawhanog kahimtang gitawag siya anak. Gianak ni Maria sa iyang pagka Dios katong misulob igsoon bug-os kinatibuk-an sa pagka Dios naa niya, nagpusulod niya. Roma 9:5 na ilaha ang patriarka na tao si Kristo nga mao ang Dios. Wala nag-ingon na tao si Kristo nga mao ang anak nga Dios. So manay klaro igsoon, no? Anak siya. Pero wala nagpasabot nga ang anak Dios. Ang anak niya igsoon gi-refer na sa iyang tawanong kahimtang ug wala nag-refer sa iyang pagka Dios.